Karon ani tas individual. Kay mangingin ta tanan din ya bilang ka masuko ato lang dugang tinuod. Mga tawa lang tagon. We are here to enjoy. It's your reunion. Okay? So, unaho na itong babae. Babae sa unahon. Okay? Kini babae. Sagrado mo ni babae. Secret mo ni babae. Muna mangaon. Unahon din na sila. Doon yung pininyo. Una na uso ng ladies fires, di ba? Sa? Mga ladies fires yun. Ladies first, ngayon ako. Ladies first. Ano sana? Ladies first. Ladies fires. Ayaw man na i na kay fairs. Fierce, ano to? Ayaw man na. Rang kayo na yung sa English kayo. Fair. Fire. O fire. So, ayaw man na. Kanang away. Feed din ang away. Feed. Fire. O fire. Ayaw man na. Nagara suga. Saan tawag ng suga? Lit. Light. O light. Ayaw man na. So, ladies fires. So, kanang mainong gagbog na. Butang nga din mong is. Eyes. O eyes. O, niya mga dakinas ka na. Slid. Eka, slid. Slide. So, I sounds I, di ba? Eyes sounds Nya ko blow di ka, bread di ka, bread. bright. Bright. Go bright. Okay, so I sounds I. So, ladies fires. Larga. Kung babae ang mangihi. Ano to? Siren? Sunog. Usap. Kung babae ang mangihi. Magbantay kung wabay ng li-li. Iniguman magduko-duko. Oh, duko saan mo? Iniguman magduko-duko. Simot-simot ng tudlo. Oh, loy kay babae, kitawan lang sa lalaki. Karong bos-baos lang, sir, naging mga sir. Oh, karong bos-baos lang. Kamu na siya katawa, mas katawanan din sa lalaki. Okay lang, guys. Kung mangihi ang lalaki, kimpitan o iwisi-wisi. Oh, mura mag-host ba iwisi-wisi? Iniguman niya o pangihi. Mangurog man. Unsa man? Mangurog ng lalaki, murag magkurintihan. Unsa lagi? Kumuha na. Iniguman, yug-yugon para mati-ti. Oh, manamtas normal. Ano yung sa tasimi? Simi. Ay kitang tao, klase-klase man. Ang sa babae lakinon o tomboy, as lalaki bayot. So na itong lakinon kay ladies fires man. Kung mangihi ang lakinon, that's my tomboy. Mupongko ka sunis-yus-yuson. Kay dili pwedeng hamutin dog. Kay way bukog nga mayugyo. Oh, ano yung bayot? Kung ang bayot ang mangihi, sangit-ngit magpahipi-hipi. Kay magpadpad pa man sa pisi. Murang mislag kanding, tigtag pisi. Kay magpadpad pa man sa pisi. Nagihikot siya ang buhi. Oh, ano ito sa mga tiguang? Ayan, right. Ayang ko lang ka, di man mo tiguang. Di.
Bata nun. Apit na. Ha? Apit Edad na lang, lang. may edad lang. Kani mga tiguang, sa iyong na sila mga tog, alas 5, manihapon man na sila. Alas 6, mga tog, man na sila. So karon ato na sila isgutan. Pero na to sa nanay kay ladies first man. Okay? Kung mag-iisap si nanay, magtindog lang o magpabuhagay. Okay, kinaingon na sila nga enjoy the feeling of pantiness. Pero ang uban, masulo ba gyapon? Pero kanalay sulo, pero sa ako sa Rina. Kanalay markang General Milling. Yan ka nang sako ka General Milling. Diba naman ay MacArthur's tunga? Diba gaana ang mas MacArthur? Oo, ikaw. Gusto Pero yung nagsulog ni nanay, mausap mas MacArthur. ba? Di naman mag-ana. Gusto lagi? Mag-ana na. Munaog mong kamot MacArthur. Reklamo mo sa MacArthur. I shall not return. Sa Bisaya nila, ana nila MacArthur. Di madaoy. Usap ilayo ganit. Ini kumanong pabuhagay. Ang iyang saya ipamaybay. Oh, ano yung tatay? Kung mag-iisap si tatay, inat-inaton kay nilanay. Wala na yung tatay, mga may chocolate. Wala sa tabliya, mabinitan, maulanay. Inat-inaton kay nilanay. Pagkalagom ra ba og tapay, murag manok nga giatay. I know he's a song from Whitney.